Hi mga kaupaw. Hi guys, madumod tagin sa tanan. Mayo benching ko na deron guys. Adlong Domingo na. Have a blessed Sunday everyone. Kumusta naman mong tanan guys? Maadora ba mo diha? Kami okay ra ba mo pod? Kapit na mga managmayo pero init gapog panahon na rin. Madula manig muuwan na. Agagagagag. Amahay ikaw. Hi guys! Good morning everyone! This is Precious. Ansa hey kalagad din jo? Kaya ba na doon na si Jag mag-video na ko kay gusto po si Jag mo kapil ug hi. Ay si. Oh siya nga. Ito man na. Magluto ko no si Jag pasta guys na ijang sauce. Ay sis kito. Magluto ikaw. Agmatas dalaga bi. Ay sis nanapok naman imong buhok na imong mata na. Nanapok lang imong buhok. Hi mga lola. Hi mga lulo, mga tita, mga tito. Hello mami Ninay. Hello tita Ninang Mon. Sama na. May luman na. Sige mo na ng gibuslot ha. Basta naman mo dihang tanan. Happy Pista Tibuok Bohol. Ganiha ding mga alauna sa kadlawon ba to or mga alas 12 pagbatas ng gabi eh. Namasalay ko sa mga comments sa vlog, siguro mga 4 na to kablagan nga wala na mabasag mga comments. Agaturang uban nga may ang matimingan o mo-pop up na yung mabasa. Dahil din niingan nga mag-vlog ko kung nga nung upawahangan si Majong belated happy birthday dahil ating Mars Balot in Korea. Birthday din sa gahapon May 24. Sige dito niingan nga Siya dito niingan nga ngano ko nung upaw ang tawag na ha. Kabaganda na nahaon dya. Ay, pagka supod si dya. Oh, nangit-ngit man na. Nangit-ngit ha. Murag na naman siguro ko i-vlog diha sa una. Bawa nakalimot ko kung ngano ko nung upaw ang tawag na ha. Nga taas mong buhok ang badyo ko bitaw. Naman po yung mga badyo nga upaw. Ako upaw ko pero baga kong buhok. Tina. Hari-da-ding-da-ding-ding. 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 The wheels on the bus go round and round. Round and round. Round and round. The wheels on the bus go round and round. Oh, to the town. This is Precious. This is Precious. This is Precious. Blow a kiss. Blow a kiss. Blow a kiss. Sara tay. Kanang kutsara isa nga. Wala nagtibuok. Tibuok kung nimo milk nak. Tibuok na dugay na. Blow a kiss. Kabe? Blow a kiss. Karaman. Kaan kare. Polado with milk. Huwag ka na, nay. Butangan og fresh milk. Kay kinamadyan magkana na fresh milk. Kung way ka, may pwede ra pag condense. Galing kayo watay na brehang condense.
ni guys. Ano sa pangawat kay init pa. Ang pamahaw is sampurado. Napaban may tableja katong da sa mama ni Undoy. Aga precious, walay kamay. Ibutangan na na si Jang formula milk. Ang idang formula milk pila na ni kabuan ang mga ipalit wa mahurot kay wa sila mainom. In fairness guys, first time ni Jaro nakakaag sampurado. Si Jaray po'y muhungit. Wa man nakauntan na nang imong hinungit. Adyo hagungit. Law mo sara din niya mo. Day sa sampurado pero way kamay lagi na. Katurang formula milk ni Jamo imong gibutang. Tong is 26 nga gold. Day siya. Hala. Kumbati. A few moments later. So na. Niuto na din may si Precious human nagkaon. Di pa una nagkaon. Kaan siya cucumber. Cucumber. Ja. Dapoy among tofu guys. Ang ibutang ag itlog. Ja. Pansit kanton. Kay gamang pansit kanton. Giduwa ang Precious gahapon. Ang abri di ay. Jagi siba hinos umigas. Ano, giluto na nung na magduha ka buo kay abri naman. Ang giduaan gahapon. Nga manuto tanin jo guys, si Precious human nagkaon. Timo-timon man kay gipauna nagkaon tatay, nagprito pa ko tubo. Way luto ay ni ron. Mora ni sad ani Precious ara nang gibutang ang itlog pero white timpla. Precious da. Ay, ikaw dali. Manuto tanin jo. Flying kiss dali. Masus. Matahan mo mata. Para to katong remote. Hani magibutang. Remote. Wa na puto yung putong gilabay. Hai kami. Matahan mga mata. Matahan mga mata. Di? Kana sa TV matahan mga mata? Matahan mga mata, be? Matahan mga mata. Matahan mga mata. A few moments later. Hi, dali, hi ka dali. Hi. Manihapon ni tanin jo guys. Sadyo may manihapon doon kay si Precious sadyo dali katog, wani katog kaning lakaw man ni. Anja katog pud pag-uli karo dya tra kay mao pud pagkatog hinung habot hapit na mining habot. Pag-abot dari energetic na pod. Anja among panihapon ang pinaka-comfort pod. Pinaka-comfort nga sabaw, sinigang nga bangus. Anja ang kari gulay nga naay ginaling nga manok o sayote, carrots o patatas. Precious. Pag kanton, salin pa ganing mood ko. Panahurot di mo po kaduhili ko kanton guys. Ang nang kanara pong gamit jadi kaon ba pero di jadi nagkanunay kay hatdos man po. Pag makurot kay daghan. Nga duha ba sa to kabuok nga kasalo kay laging gipang umigas na kay duha ang Precious gahapon. Mana man nabanta nga abri na di ay. Hatag ni mata? Hatag ni mata? Ha? Manihapon na tanin jo guys. Unsa di ko mo Na kay plato. explain og nganong upaw ilang tawag na. Wala ni kamong gipalit ganina guys, vitamins ni Precious kay paano malagyan ni dyan. Pila tay? 2 weeks no?
2 weeks na ni Jakapin. Napamanong pa isa dito pero hapit na mahurot. Diyan ko cherry pero diyan ko ascorbic acid saline. Hangga ning palit po nagingani na strainer sa lababo kay arong sangsangan ag lababo o katong kaning dako para ni sa drainage sa CR kay among ilaga sakpan na ho ato moagi. Uy nga naman na. Dagan ni pod guys para sa kuan ni Pisos. Dumajud na itabuog. Marashi sa sahay labi na kay ting init. Para nang gamit na natural na cream sa Tiny Buds na product. Ito man po si Dadani. Mo na wala yung palitan ng bubarato siya kay 199 man ito sila kay karon 190 na lang. English og 9 pesos. Kaning ijang vitamins halos pud ni 400 2 extra kapin. Ning duha 400 kapin. Ngayon palit pud ni kinahanglanan dari sa bahay. Kay lisod lagi ni magtingi-tingi kag palit ato sa gawas mahal. Halos plus 5 na presyo. Mas matos ni sire kay makasibra man ang pagka. Candy wrapper kay bubarato man dos ito sa groceryhan nga mga tuanan nga namalit pug ko para sa ice candy nga ingredients para lang mapanggiandam kay hapit naman pud ting klase kasi dahil pug muhali na po kay katong klasihan pa halos kada semana may magbuhat karon abutan mi tag 3 weeks wa kabuhat kay may klase baka dumahalin kay way mga kwartag mga atabs nagiligay na din ganda rin mga bata ba nang iduwa sa gawas sudo kay pagklasihan parang kunong na sila ibawon ito mga bata nga kung subot at taga kwarta kay naramas bahay wa man nag-eskwela da mo rato na pay sardinas pala kaligas inja noodles kay bago naman ug sila yung mahikap ni masuwa tubig ni precious kasi sa tubig ron nga grabe uhawa ning init kay butan bag semana agi jang kwantay 7 liters di uy buo po galito na to ning palit gas ko tong nga tutos ko Mana kape lang. semana rab jud nang ijang 7 liters kay danghaw mong guting init napanong pinabilin kay umahot dan lagi mahal lagi dari taba pod nga ato sa grocery 79 ra jaw ari ka mo palit diri sa gawas 86 pesos naman 85 nga na damars gyapon dito mangyapos palengke madyo nang ato na lang sa grocery aron maisa rag palit pang ice candy na guys bilis may hanggigamit nga condense na may kinabaratuhan na kondensada pero lami man pud siya kay aron mapud sang ka creamy kondensada creamer nga dilis condense sa to o ba to ang ingat mga lagi dilis nga kondensada kay kung na sa 40-85 ba to tayo lang 40-85 ba to may ang gamit kaya para makasave grabe ang mahal na galirog mineral guys 7 liters imis kay 5 ra to tag city na nato sa refilling station jagalon tay di ba 20 raman to pila naman ha isa kagalan mo din nagtaas agatura din 7 liters nga basiyo ni precious ang mga panggigamit ang mga iparefilan kay kana lagi mag ice candy ko mag ice me mamay mong gamitan mineral man madong gabi na dayga sa madadamig panihapon ang kay sa ang taman nga may napatugtugin dyan nakadangag din siguro na katong bluetooth ang sarap natin may napatugtugin dyan agtiil lagi gano'n mo dyan ang tiila parang ay ikaw na hi ina badong na may matug ganong upaw ilang tawag na guys
murag na ako vlog das mga nang agi pa sa una katong bago pa ko nagsugod kay. Namin nangutan ng ganung upaw ko naa na lagi to diha. Bitaw mao upaw ilang tawag na guys kay pag anak na ho. Wa ko no kay buhok. Apil kang istorya? Sa may mong istorya? Wa buhok ng sinawang Paspas o. Paspas ang istorya lang. Mao upaw ko. Sa may mong istorya? Antod na pagkadaka upaw jud lang ang na ho. Sa may mong istorya? Anja sa nabut anak ko guys nga upaw di lang tawag na mo nang utagon ko sa hangan di ko mulingi kay agang naandan upaw man jud mo na sa mga tinuoray jud nga nakaila na ho ag mutawag jud na upaw mo na tinuoray nga nakaila na ho ang kana po mga uban sa nanundog na mo nang upaw ilang tawag na ho kay dugay ko natugkan og buhok. Nanda sa pag natugkan na hinog buhok, yung baga na hinog pag kay sige magpupod. Agako pod guys. Wanang Balpod upaw. ko. Kuya upaw po ko. Dari kuya upaw po ang tawag na ha. Dag mga tao nga bag udari nga wa sila kahibaw nga ako day upaw. Pag lang tawag ni Undoy kuya upaw. Kay abi siguro nila si Undoy may upaw kay si Undoy man puy way buhok. Ako kay baga mo ko. Pero may magod po ko. Mo na ilang Kiskis tawag na na aha diyang amahan ng tatay kasagaran diri diyang tawag na hantod karon kalbo. Kay kalbo man lagi kuno ko sa gamay pa. Mga 5 na siguro ko edad guys, 4 agang buhok ingani pas ng precious. Ingani pas ng precious na ako litrato mura ko glaki sa una sa gamay pa. Ilala man jud kong suotag dress kay aron di ko ano glaki. Ya mipis ka duhong buhok, anja buraw pagajud. Mo nang upaw ko. Lado ra ka sa ngan tinuod upaw. Violeta, anja upaw. Diyan na? Ah. Sus. Sa may mong istorya? Muhay lagi ko Ina, na manjong gabi ina. Manjong gabi ninyong tanan. Ako di ay si Precious. lupa ko yung buhok sa imong mata. Lain kisi ka be. Kapiti. Papiti. Ang luwa Matahong naman. nga mata. Matahong nga mata. Sus. Mao to, mga nung upawangan. Hagang tatay idang tawag na hatod karon kalbo. Kalbo! Yun ni kadyo ba? Tagsaray nga na nga upaw nga baji. Yeah. Ang jaguman po, balikan nga po. Yung pugban mo po. Eh, matulog na deta. Handag naman kasi mong online. Pahigdan na ko, kay musod na sanay ko. Mumusket na sa tayo ka. Bitaw kami guys. Dami naghigda dari. Wasa jud mi nagpum halos buwan na. Sukad nga grabing inita. Kay si Precious magsige magsingot. Karon gani bisag wa na ito ang init gihapon. Pero binta na naman sa kay kung mag-init man sa likod. Kanta ka? Nagkanta ka? Ay sis. Kanta ko no siya. Busing ko no pud siya. Mo sa ditoy atong update rong adlaw guys. Kay mga manigin yung matay ka content pero pag misbay da grabing inita. Pud may ka tarong o wa may ka vlog o tarong manang bisag ingani ra laman gamayng tubag sa kanang naay nag-request ug sa vlog ba sunod mangita na po kog line ang sa i-share kay murag das mga vlog na nga mga daan murag na ko gipang share diha pati sa mga panpud sa una manang review pa pud ko basig na balik-balik naghang vlog balik-balik na ning hang istorya ba ana po yung mainga na balik-balik wala ba gud ko na ilaing ika-content unsa may ito i-content dani decide mo po pareha sa Facebook nga mangihi kaya aron mo sikat bisag mangihi i-vlog i-video mura
Ito, hapit-hapit na mahuman nagpista sa Bohol kay kuha na ron. May 25 na last week na ron sa Mayo. Diya, grabe jud panahon ron guys. Grabe mahala nag mga paliton. Naliman kag imong 1,000, isa na laman ka paper bagamay, mura kag da, mura kag bit-bit ba. Di ra hibaw-an imong 1,000, mura ragwa kay napalit. Sa una agi mo 100 pesos daghan na kay mabit-bit karon agi mo 1,000 murag wa na gadget. Manigiingan nga dako jud kalahian ang sa una ug karon nga unsay kuan sa sitwasyon sa kinabuhi ba tungod sa mga paliton. Di lalim unsa na pa di mga monthly nga bayranon. Awag kami nung dari guys, agamong tubig is 15 nas katapusan na si Jack, pero mado na lamang po kay mahal pag among tubig dari 120 per cube, 130 na kay pagbalik na mo des Disyembre nagtaas na 130 per cubic na. So agamong 15 nas is na may 300 plus pod manang mo buwan pod mi og kinadaka na ng 800 kapin sa among tubig. Kunya plus pa sa among gas isa ka buwan 1,000 pod. Sa among kuryente po doon dako na gamong kuryente ron 2 plus na dihas Abril 15 gamong kuryente is pero tay 2549 ba to pa may nakatag-an ang jawa naman pining tag-an 2549 nandiya karon Mayo 15 salamat naman po may kaning ubos sa wakil may halin sa skindi nahimo na laman si Jang 2199 dita na laman jud po kay nabawasan pagamay. Karong panahon na guys, grabe na yung misura di na dyan ka makaingan nga hayahay ko nga na mura na kong hayahay og naong guys, puro ang stress araw ng daghana. Grabe mga palitan doon naging mong 1,000. Medyo pag 1 ka gato sa una kay daghan pa kag mabitbit karon nag 1,000 murag wa na pipirbag na lamay imong bitbit. Minghoy lagi ka mo na to 1,000 na to. Lalim ning di na jud lalim ning na kay anak kay tanan panginahanglanan sa imong anak man jay mong tumanon. Wala lagi pod mi gaabang og bay dire pero igo pod mis kuryente og tubig dili man ang kuryente tag 25 per kilowatts. Mo nang abot og among 2 plus ato ka sa kuryente. Samot na karon nga nere pero iyo ba sa mong bayaran ng rong buwan na kay ang sa skinde. Anja nagminol pud mi sa mga hangin mo kupat din matambay mi sa gawa sa kad nga nanay kuanda sa gawa sira-sira matambay na mi dito kaning na natay anak guys sumana na naman din natin kinahanglanan sa atong anak ipadakti na laman ang atong kinahanglanan importante nga na ay makaon kay ug gano po kay anak kay nanang puy dugang gastuson konsumo ni precious, vitamins, diaper, tubig, kinahanglan pag gulay, prutas nga na. Di man no? Lalabi na karon kay ting init, nagka-rashes siya, palit na pagtambaw sa rashes. Mo nang di lalim. Way hayahay rong panahon na, ag hayahay rong panahon na katong dagkang negosyante kay sila may hayahay kay dagko sila kita kay mahal na kadjud mga palitan ron, mahal lang mga baligya. Nakaingan ra mong hayahay ko pero aghang naglabad na yung tawag unsaon lahi ra dyan sa una sa wa pa kay anak kay pwede man kabisag asa ka mangitag trabaho aron mo maka nakikita ya karon kay na naman kay baktin bisag galig mga to rakas kalibangan mag-ijawok naman gani kita-kit sa punta sunod vlog pohon guys akan kadong salamat din tanan sa binas kanunay nagtimbaya og labinas nagmahal na mga paglaba doble amping mo kanunay kanan. God bless us all always and peace be with you all always. Bye guys. Bye. Good night.